What's up guys? Madung hapon din yung tanan. Kwanderon guys, Lunes. Kasi undoy wa kabehe kay dami gilakaw. Na bago pa deming nauli gikan mi sa Municipality of Muntinlupa kay da ko gilakaw. Paluap ko sa katong pilhik ng masa kay madyo na lang makatabang tuhon. Pero wa pa pabalikan pa ko first week sa Pebrero kay wa pa ko na mahuman og sa tuigingon sa taga pilhik. Di kuan pa mura gi process pa. Kaya nakaagi man lagi Miss Bilibid kaya mapaagi man sila basta na iburos. Pag uli na mo guys among gihapit agamit yung doy sa una sa dito si Das magdaong kay mapus naman jupud ni kay magamit man dia sundoy da sus kay ag ijang mga durabak sa unang hinlo kay mura magibutang nas jang shop. Ara namang ka nagkabulingit ka adyo ba mura bag ka ng pila na buti pa ni katuig wa mahinlo mana ijang gihinluan guys kay madyo na naman na magamit man na mo sadlag mga parapernalya sa bata pohon kay arong di bitaw gubutan awon kay gisud-sud man hagbagbag nga kanang sakubag bitaw madyo na naman ni ma-arrange kay arong di lisod mo si ukay-ukay hatong short hatong sanina nga na ama ni hugas si Jaron. Kay arong mahinlo kay baw gigamit pa man kuno dito sa gibinlan anza kay mura magi pasagdan ras jang shop. Pagkakita lagi na ganin na dito sa terminal ingon lagi ko ngano na dinay naw wato na laman ang dados jang shop. To na may baligja. Pero na puti man pud guys na nahinlo man pud ganggi. Sa bunag powder jagi butang ng chlorine. Ala kumbate. Hapit na ra ba mo uwan? Hi Carlet. Dag mga sinina po di Dag mga sinina guys, ang daghana kadug abog. Ga ihumol sa laman ni una sa labhan. Ang sa bain taon ni mga gamitan ni mura magway nagkuan, atiman. Siyang gisungo guys, kaya naman siya tinaguan sa baul. Ag ijang gipanghambog sa una nga ija kunong iulis buhol. Kaya bata palagi ko no, ako na ijang ulis buhol, ija na kunong gipractice sa Binisaya. Kay angin na lagis pandemic, ning beja man, dawa pod sundang undoy, aning adjust jud hinuon. Anda, mo dito guys nga. Di ni zakwaon sa una ra ko nagapura. Kay katong ilang gipayan sa magdaog nakakita man mo sang vlog sa una nga. Kay among giadto sa una katong gipayan sa gagaw. Pag upat to kadto tan-awon guys, hinlo unsa karon muragi sanog sa junk shop. Ara nang hugawa, ra abuga kadyo. Dagi pangkat-kat pa dagjang mga sinina. Hanggang pangpilig mga sininang pwede pa kay sayang kuno branded isa pa kuno ning handumanas Korea matud pa niya. Dada pa ilaing handumanan majugalig mga litrato guys kay wakit kita. Ingan magud siya guys nga karon ra ni Zakwa kay karon pa siya naka-move on. So nakaywa pa mo kun sa ka-move on mangwa ni Zakwa A few moments later. Kagabi anas Armando sana ni overtime na. Alas 6 na kapin o pagkahuman. To paglawas sa Durabox. Dagdag na human din. Alang-alangan. Ha? Di madag alang-alangan. Hala. Oh, pasok. Mama bili. Agabay na. Gijang naman guys, duha man gud ni kabo kag sa gamay. Gagasa po dako. Tanaras jis na. Bantay bitaw garang kuskos og buling gyapon naghuman. Nya, imong tilaan. Ni di ka panihapon og di mahaman. Wala panihapon na ni, di mahuman. Kapoy nang balik og trabaho. Higda na. Kapoy na kuno balik og trabaho. Pagkatabang ganas daan. Ha ba dong saka
Asa ako katabang nga nasdan. Daghang manglabay. Adug kanunay. Ha. Adug kanunay na ingana. Kung nagani. Ito lang kailan ng mga daan. Madyo na naman ang naibutangan na nung mahipos. Di magkabangbang. Sa manguling og haara. Naibutangas diaper. Ang hugawa bitaw. Mura naman nagijang shop. Grabe pag... Mga kini, lagi sa bata, dani. La pamili pa mo gwapa. Kaya narag po pagwapas naong. Gamit sa bagi, dalikdikan. Alabaw pa'y... The Bluetooth device is ready to pair. Nara just undoy guys. Guys, naporma na dyan. Durabox guys. Kaman na just undoy guys. Dag, Durabox na purma ra gajud. Ganina ka mura man jag gikas junk shop nga. Gihanok. Grabe po gamit wa pud sila ngilngigi nga aran ng hugawa. Action pud tagabalaka daron. Wa pud nang gilabad dilang nagtan-aw nga tong aran namang hugawa. Pagkikan ha guys, ara paling yan ni pagkolor. Pagkuha aran wana mura naman si Dalikdikan na. Pero nga buslot jud na di kanat kutan. pagapre na mo kajasos nang ikidag mga minyak. Nana. Gibadan tos minyat kay wa ang nila tandag-tandag siguro. Ya mga kinagkutan. Han. Karon pa kuno ni kuha guys kay karon pa kuno siya naka-move on. Oo. Matud pa ni kay mao de guys kay namo de tinaguan, nay jang gitaguan. Hindi siguro tong gisigihag susiling ba. Tiaw diay, tidak tinaad. Butan jud din taon si jag ang sanarong orasa. Sugod pa si jag alas 3. Ang sanarong orasa nay. City na? Ha? Na, mag alas 8 na, 7:45 na di ay. Yung taon podhala, kumbati, kaysa una ra kung nagapura, din ta ka mag-boom o hinilo, igor ta magtrapo-trapo. Urot gug duha ka powder nga sabon guys, o baligjes nga chlorine. Kaya jawat lang masud maputi. Mahinlo. Na. Majung buntag din yung tanan guys. Gabi de wala ko katiwas og vlog. Ko naka kuan sa paadyon mi sa Durabox kay di man po'y nagpa-TV og kusog. Mag-aliwares na pod. Ja karon ding adlaw si nanay maadto ay day si jag Cavite. To naganda mag pamahaw. Ja kare day mga Durabox dari maong gipangkuha ng undoy kay muli ay nagijang igagaw pod. Ja madyo na naman pod ni nami katungtungan sa mga kay na malagi madugang pohon aron mapaadyon ang mga gamit. Di dyan naman gyadjog hugas kay malagi to ang hugawa murag gikas junk shop. Gigamit mangta pod nila pero grabe mang abuga. Sabi mura magsabagay pag pila na pod tong tuig dadto nakatambay sa kad pag wanas uno dito nagpudyo. Hugasan dya. Hanap pong gidisinfect og alcohol guys ang isprehan og alcohol dya hang gitrapuhan og otro labi na tong maisidlan sa gamit ni baby. Kaya hana lamang po ning DIY pohon ang watag pagyarong malami sa jag purma kay daan-daan na lagi pod pero binta na lamang pod bisag daan na kay nahinlo naman. Kaya dyan para sa tong pag kuha na maghapon nga ara dyang hugawa. Overtime man din taon rin gabihan to sa hapit na alas 8 niya gabi sa nakahuman og hinlo kay dyan giadjog isabuna na mo dyan kuha nagklorin giadjog bras na naong mampod na purma mampod gihapong Durabox balagdaan na basta hinlo dyan hanan man pagitag pagiring butangan na sa nina ni Little Miss Pohon Little One Pohon kay arong malami pag purma.
kanang bagay ni jag color. Sa katong ingan nga hapit na kuno ko, hapit na jud ko guys. 3 weeks na lang si Jakapin. Mubalik pug ko Huwebes pohon sa doktor kay gina na makong doki nga every week na ko mga tutaman mga nakpuhon. Kay aron ma-monitor at kuan ni bibi heart rate nga ang mahibaw-an po sa J kuan kay nakabutang sa estimated due date is February 20 to 24 man mga 19 nga na, pero depende mo kuno pod sa kuan sa means kato sa last monthly period bitaw. Excited na pud ko guys nga makakulba, pero isalig tanan sa kahitasan labi na kay naabi ta poy depekto gamay na ako'y mayuma. Agingan hinon po ni Doki na ho. Makita naman na pohon og di ba dyan siya matandag inag mauteng na og makaya ra normal. Pero og di dyan kuno safe ma-emergency is dyan ako ni bahala kay nag-aw lagi ko. Dyan ijara kong gipaasikaso sa PhilHealth kay para nila mo dyan kuno pohon nga makatabang-tabang dyan po di mabagatan sa bayranan. Dyan hinahinay nag-andam sa mga gamit nga labi nag needs ni baby ja ug kana pang gamiton sa ospital aga baby guys kung nila magamay hapitan ha makumpleto aga haapod na napopi mga kuwang kay giuna man nahag ka baby bagay na naman po ko'y mga duster are ag kuwang kana na laman jud pong wa pa diha nga kanang palitonan to diaper nga nga na day jud nang padungkam nga na kay guys no daghan jud day kay tulumanon daghan kay andamonan nga na labi nag imong kaugalingon imo jung andamon kay mao jud number 1 imo jung kaugalingon may imong andamon ug imong financial nga napud kay makuot og na importanteng unsay ipapalit labi nagkuwang nga bisag kulbaan ko guys excited ko kaadyo pero hanggang salig tanan sa kahitasan kay kahibaw ko nga di ko ni sa pasagdan di mi ni sa pasagdan kay bisan sa una pa bisan daghan kadyo mga pagsuway daghan kadyo mga kuan pero naagihapon si kanunay namo nakasurvive gihapon kaluwas gihapon pero kahibaw ko nga kaluwas nga way kakulian kay kahibaw ko nga naara si kanunay labi na kay naara pud mi kanunay sampit ni Jack bisan pa man og mga makasasala pero naadjay di siya kalimtan sa pang inadlaw-adlaw ug sa tibok nimong kinabuhi kay si jud mo ay si jud mo ay atong gisaligan sa tanan diya sa katunang utanag unsa kuno ihingan puhon na laman guys surprise na laman ni amungan kay kaning ahang gihingan kuan ni siya guys mura si jag kanang naay hanggi kuan ba nga tungod sa pangidaron 38 mag 39 ako guys tagaan paghapon ko tagaan gihapon mig blessing tagaan pa jud gihapon mi ni jag makita pa sa mga liwat kay di po ko makaingon nga din ako mga anak pohon basta pwede palaman pwede pa dugangan pag isa kalaki basta makaya pas lawas ug sa pagbuot sa kahitasan kay minga po ning isa ra ka buok pero importante karon nga makaluwas sa og mansay dagan aning hang mayuma kani man pud si Doki nga dako na kuno kay jam mangitan og hang ultrasound ja kuan naman ag kinahanglan jo ag kuan jo kus mayuma og mo 5 cm na pwede na kuno operahan dagha kay 6 cm naman. Pero naglibog ba sa pugudan ni kay katong pag unang ultrasound wa man makita pag ikaduhang ultrasound naman diha baw ganyan sa tusa ang unang gipa ultrasoundan da ni malagi postdoc nga tagsara kuno nang moberes nga naay mayuma di kuno tanan adyo kuno iban nga naay mayuma di kuno moberes mao blessing gihapon kay yung beres man kay ba ko ang gihatag ni Ginoo nga kaya ran ni namo kay ijang gihatag makaya ran ni namo sinan mulakaw sa kuno siya kay
Arong makalaag si nga wa pa ko manganak, hanginan nga lakaw na laman labong di pating paabot kay jag mulakaw kag ting paabot na nun hawa anda nung kadiha. Nga maato si jag kwan guys Cavite kay kwan pud muragahay na kuno putong ijang igso. Ilara pang igaga balik kay na kuno pag Saudi. Gaja pang maninay gusto pud makikita ni ja. Gudugay na pud sila wa makita. Lakaw sa kuno si Jaron basig karon naghuman na magpamahaw. Karong malingaw pud kay nara pud dari magsigira pud ko hinuktok puro ato para kuno ijang nakita. Bitaw. So mao na laman to guys. Patabang lamang ko sa inyong mga pag-ampo nga anta makaluwas pohon nga way kakulian. Daghan katong salamat sa inyong kanunay mga pagsuporta labi na sa sigig tan-aw sa mong videos ug sa way paglaktod sa mga pahinumdum kay dako na jud pud ng tabang namo nga bisag kagmer ko kadjog views pero ug nalaman jud mo straight ug tan-aw sa mong video nga way lockdown sa labi na sa pahinumdum makatigom-tigom gihapon ginagmay guys hinay-hinay murag arkansya ra gud gihapon namo agamang kuan sa inyong pagpananaw sa mong videos sa katong mga nagmahal na mga sakad sa pagsugod na nga hantod karon na agi hapon daghan kadtong salamat kay bawa na mo kinsa mo labi na ni Mons diha sa Switzerland amping mo diha kanunay Mons kay bawa ko nga nag-ice pa mo diha and ni Ate Sherry Kahintong Ulrich das US pod nag-ice pa pod sila dito amping mo diha kanunay te ug ni Ma'am Almalim nga naa pod ron sa Milwaukee, Wisconsin. Bilib lang po kung ma'am kay bisag arang ice ha ilang karsada nag-drive gyapon siya amping kanunay diha ma'am. Sa tanan-tanan nga di na mahinganlan shout out ko ninyong tanan. Diyan labi na sa itong mga bagong subscribers. Welcome sa among video, sa among update sa among pangkinabuhi sa adlaw-adlaw. Nat matang di mo pulan ug katong pa makatana sa mga daan nga video. Kay bawo ko nga nay bag-o nga ning lantaw sang pajag. Palihog lamang po ko lantaw kay arong injo pong ma-review ang among nansay among kuan sa una mga videos. Daghang salamat labi na sa tong sige comment sa mong videos o sige kung anong mga inspirational message daghan katong salamat kay bawjo ko nga kamo na nga maglantaw mapay dakapod kadyo na hang tabang kay makapundo-pundo jud pud mi sa mga dalar-dalar bisag hapit ta pud kumutuig guys sa kadsang pagsweldo das katong dito mis Bohol katong pagka-hospital ni nanay. Nantod karon pa jud hinayin tawag aginod. Mo kuan na lagi gihapon ni masweldo ra gihapon ni bahalag tinuig basta kay naa. Taw. Daghan kadtong salamat. God bless you all always and peace be with you all always. Bye-bye.